Mas gipakusgan karon sa mga enforcers sa Traffic Management Center kung TMC sa Digos City sa second quarter sa 2025 ang pagsikop sa mga unauthorized public utility vehicles. Nimbaguhay lang, 18 ka mga units sa tricycle ang nakumpiska atol sa night operation sa TMC naghihimo sa nagkadiang lugar sa syudad. Tinguha niini nga luwas ang publiko o madisiplina ang mga driver sa local transportation system sa Digos. Sagad sa mga nadakpan nga colorum nga unit sa tricycle gipangpinturahan og sun yellow, migamit og peke nga body number o gibiyahe nga walay valid o updated nga franchise. Niatong bulan sa Abril ning tuiga, daghang unauthorized nga mga tricycle ug motorsiklo ang na-impound sa TMC. But ipakita sa TMC nga istriktong gipatuman sa syudad ang regulasyon sa transportasyon aron masiguro nga luwas ang mga commuters o mga pasahero o mamintina ang kahapsay sa kalsada.